Okay, so maayong hapon sa tanan, praise God, no? Naana po ta magpadayon sa ato ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, sa ato ang pinulungan, no? Bisaya nga pag pinulungan ug sa Bisaya nga Biblia. Okay, so mao ni nga Bible ato ang gigamit, no? Mao ni siya ang maayong balita or Biblia, ang bag-ong maayong balita, no? Nga Cebuano ug English. Okay, so ang kuha ni Philippine Bible Society ang naghimo, no? Okay, so klaro? Okay, dili siya na klaro. Okay, so Philippine Bible Society. Okay, so nanata karon sa Leviticus chapter 25, no? Okay, so before ta magbasa, ampo sa tanong mga itag kanang kaalam sa Ginoo nga tumasabtan ang iyang pulong. Hallelujah, Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat Lord nining kahigayunan nga imong gihatag kanang aron makabasa sa imong mga pulong. And Lord, I pray nga ikaw magasusi sa among mga kasing-kasing ug hunahuna karon Lord. O God, I pray nga kung naa may mga sala nga among nahimo batok kanimo Ginoo, Lord, pasaylua kami o Dios. Tabangi kami Lord nga mahiuyon ug ma-reconcile ang among kanang relasyon diha kanimo Ginoo before pa mi magbasa sa imong pulong. Kay imong pulong Ginoo mo ni ang love letter para kanamo gikan kanimo o Dios. And Lord, salamat nga sa among pagbasa sa imong sa imong pulong Ginoo. I pray nga imong balang espiritu o Dios may magalamdag sa among hunahuna ug magahatag kanamo kaalam nga langitnon Ginoo. Nga mo gayong masabtan ang imong pulong ug kini Ginoo among madawat sa among kasing-kasing nga malipayon Lord. Ug I pray Ginoo nga ikaw maga-transform Lord sa among kasing-kasing, maga-renew sa among ang hunahuna pinaagi sa imong mga pulong. Ginoo, ikaw mong gina-welcome karong taknaa. And Lord, I pray nga ikaw mamuhat Ginoo bisan pa Lord sa mananaw ug maminaw ani nga mga pulong Lord, ani nga video. God, I pray ka maga-bless kanila uban lang tibok panimalay Ginoo. And I pray Lord nga ikaw may maga-create Ginoo o kanang fire inside sa ilang kasing-kasing Ginoo. Nga ang imong Holy Ghost fire Lord mag-start Ginoo og dilaab sa ilang kasing-kasing Ginoo nga magdamor pa sila magtinguha Ginoo to know you more Lord and to follow your precepts Lord, to follow your words. So salamat kay Ginoo, dalaygon ikaw sa walay katapusan. Kining tanan o Dios akong gisalig o gitugyan diha kanimo lamang pinagisang ngalan ni Jesus. Amen o amen. Praise God, no? Okay, so naana ta sa chapter 25 sa Levitico. O kini nga chapter nagisgot sa tuig sa pahulay, no? So, ingon diri sa verse 1. Didto bukid sa Sinai ang Ginoo miingon kang Moises. Sultihi ang mga Israelita. Kun atuan na kamo sa yuta nga ihatag ko kaninyo, hatagi usab ninyog pahulay ang yuta alang sa Ginoo. So naay pahulay no nga tuig. Kay verse 3, sulod sa unom ka tuig, pananom kamo sa inyong uma. Makapulong kamo sa inyong parasan ug makapamupo sa mga bunga niini. Apan sa ikapitong tuig, hatagin ninyog hingpit nga pahulay ang yuta. Usa ka pagpahulay nga pahinungod sa Ginoo. Ayaw pugasi ang inyong uma ug ayaw pulungi ang inyong parasan. No? Kumbaga pasagdahan na nimo imong uma sa tibuok tuig sa ikapitong tuig. No? Verse 5. Ayaw usab aniha ang nanubo sa uma human sa inyong pagpangani ug ayaw pamupo, no? Sa mga ubas sa inyong parasan nga wala kapulungi. Tuig kini sa hingpit nga pagpahulay alang sa yuta. Okay, verse 6. Samtang ang yuta magpahulay, ang abot niini igo alang kaninyo ingon man usab sa inyong mga ulipon o sa inyong sulugoon o sa mga langyaw nga mutipon kaninyo. So free ang maong yuta para sa tanan no nga pwede sila manguha dito ang mga ulipon, ang mga sulugoon. Okay, verse 7. Igo usab kini alang sa inyong mga kahayupan o sa mga mananap nga ihalas diha sa inyong yuta. Okay, mahimong kanon ang tanang abot niini. Amen, no? Okay, so verse 8 mo ni ang tuig sa kalipay, no? So naay tuig sa
sa pahulay na apoy tuig sa kalipay. Sorry. Okay. So, ingon diri verse 8. Pag-ihap ka mog 7 ka semana sa mga tuig nga sa ato pa makapito pilua ang 7 ka tuig aron sa ingon mahimong 49 ka tuig ang 7 ka semana sa mga tuig. Ito, 49 ka tuig ang 7 ka semana sa mga tuig. Okay, verse 9. Og sa ika-10 nga adlaw sa ika-7 bulan nga mao ang adlaw sa pagpapas sa sala, no? Ang ika-10 nga adlaw sa ika-7 bulan. Kung sa ato pa ni karon January, February, March, April, May, June, July, August, no? So ika-10 nga adlaw, so murag August 10 no, 10 kung karon nga kalendar itong basihan ba, no? Ingon diri sa ika-10 nga adlaw sa ika-7 bulan nga mao ika-7 July di ay. Ika-7 bulan nga mao ang adlaw sa pagpapas sa sala, patinguga ang trompeta ug kusog kaayo sa tibuok ninyo nasod. Verse 10. Balaana ninyo ang ika-50 nga tuig ug pahatagig kagawasan ang tanang mga lumulupyo sa tibuok ninyong yuta. Okay. Niining tuiga ang tanang kabtangan nga nabaligya mahibalik ngadto sa karaang tag-iya niini o sa iyang mga sumusunod. Og bisan kinsa nga gibaligya ingon nga ulipon mo pauli sa iyang banay. Kay 11 ang ika-50 nga tuig maoy tuig sa kalipay alang kaninyo, no? So 50 ang 50 ka tuig, no? Murag mao ni ang gitawag nila Jubilee year. Jubilee year ba to? Yan, no? Kay og niining tuiga ayaw kamo pagpugas o pag-ani sa mga nanubo nga mga tanom o pagpamo po sa mga ubas sa parasan nga wala pulungi. Verse 12. Balaan ang maong tuig alang kaninyo sanglit tuig man kini sa kalipay ug ang makaon lamang ninyo mao kadtong makuha gikan gayud sa uma. Okay, verse 13. Niining tuiga mahibalik sa tagsa-tagsa kaninyo ang tanang kabtangan nga gikabaligya. Kung magbaligya kamo yuta ngadto sa inyong isig ka Israelita o kung mopalit kamo og yuta gikan sa inyong isig ka Israelita ayaw kamo pag linimbungay, no? 15. Palita ang yuta sa inyong isig ka Israelita pinasikad sa kidaghanon sa mga tuig sukad sa katapusang tuig sa kalipay ug ibaligya usab niya kini kaninyo pinasikad sa gidaghanon sa nahibiling mga tuig nga kini may abot. So 16, kung daghan pa ang nahibilin nga mga tuig nga may abot kini, mahal usab ang inyong bayad niini. Apan kung jutay na lamang ang maong mga tuig, barato usab ang inyong ibayad niini kay ang iyang gibaligya kaninyo mauman ang gidaghanon sa abot niini. So kung unsay imong tanom sa imong yuta mao nay basihan sa imong pagbaligya ani, no? Okay, verse 17, busa ayaw kamo pag nilimbungay. Okay, kahadluki hinuon ninyo ang Dios kay ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Amen. Okay, so verse 18, ang problema sa ikapitong tuig. So napo sila problema, no, sa ikapitong tuig. So verse 18, tumana ninyo ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo. Matnguni og tumana usab ninyo ang akong mga sugo aron magpuyo kamo nga malinawon sa yuta nga inyong adtuan. Verse 19, ang yuta mohatag sa iyang abot og dili kamo kahutdag pagkaon. Amen. Magpuyo kamo niini nga walay angay nga kabalak-an. Kay 20, ug kun daw ugaling moingon kamo unsa may among kanon
sa ikapitong tuig kun dili kami magpugas o mag-ani sa among abot. Panalanginan ko kamo sa ikaunom nga tuig aron nga muhatag kini og abot nga paigo nga kanon ninyo sulod sa tulo ka tuig. 22. Inig pugas ninyo sa ikawalong tuig daan gihapon nga abot ang inyong kanon bisan pagani sa ikasiyam nga tuig nga maunay inyong ipangani. So, detalyado kay ang Ginoo, no? Sa ilahang, bisan sa ilang pagpanguma, unsaon nila pagtanom o kanus sila magtanom, no? O para sa ilang tanom. Okay, so verse 23 mao ni ang pag-uli sa mga kabtangan. 23. Kinahanglan nga dili ibaligya ang yuta sa paagi nga kini mapanag-iya sa nakapalit niini hangtod sa hangtod kay ako ang tag-iya sa yuta, no? Ang Ginoo ang tag-iya sa yuta. Mga langyaw lamang kamo nga nagpuyo sa akong yuta. Verse 24. Busa sa tanang dapit nga inyong gipuy-an, tugutin ninyo nga malukat ang yuta. So murag giprinda lang, no, ang pagkapalit. Murag giprinda lang og pila ka tuig. Kay pwede man siya malukat. Okay, 25. Kung ang imong isig ka Israelita mahimong kabos ug mapugos siya sa pagbaligya sa bahin sa iyang kabtangan, ang labing suod niyang paryente makahimo paglukat niini. So pwede siya lukaton sa iyang paryente, no, nga pinakasuod. 25. Apan kung siya walay paryente nga makalukat niini og unya siya mismo nahamugaway na og may igo nang salapi nga ikalukat. Iphon niya ang mga tuig sukad sa pagbaligya niya niini og kunhuran niya ang bili pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig sukad sa pagkabaligya. Unya bayran niya ang nakapalit niini sa kantidad human niya kini kunhuri ug mahibalik kaniya ang iyang yuta. 28. Apan kun wala siya'y ikalukat niini ang iyang gibaligya magpabilin sa nakapalit hangtod sa tuig sa kalipay nga maoy panahon sa pag-uli niini og kini mahibalik kaniya. So kung maabot na og 50 years, no, nga wala pa nalukat kay napobre ang nagbaligya, no. Pag abot og 50 years, no, kay mao ni ang tuig sa kalipay. So katong nakapalit sa iyang yuta, ibalik niya sa iyang napalitan for free, no? After 50 years. So kumbaga ang katong tag-iya gyud, no, sa yuta, maangkon niya balik ang iyang yuta for free kay mao man ni ang tuig sa kalipay. Sa una, mao ni ang ilahang way, no, sa ilahang paglukat sa ilahang kanang paglukat sa ilahang bahandi or kabtangan, no, kay ang yuta sa nakabtangan ang ilahang kuan, no. So pero murag karon labo na ni siya nga mahitabo sa labi na sa tuwang henerasyon, no, kay katong nakapalit og mga syenda na sila mga titulo, no. Pero diri sa Old Testament igsoon naa sila years nga gitagana sa Ginoo nga pwede nga mabalik sa tinuod nga tag-iya ang yuta after 50 years. Kung katong tag-iya nga nagbaligya sa iyang yuta na pobre na bitaw, nga wala na kwarta ikalukat, so magpaabot na lang siya nga maabot og 50 years. Kay pagka 50 years mabalik sa iyaha ang iyang yuta nga di siya kinahanglan mo sa tawagan na mulukat og kwarta or bayadan niya, dili ra siya magbayad, no, for free ra. So maganto siya 50 years before niya makuhag balik nga kanang libre, no, ang iyang yuta. So katong nakapalit iya yung iuli, no, ang maong yuta pag maabta na siya og 50 years. Okay, 29. Kung may magbaligya og balay nga nahimutang sa lungsod nga gilibot og paril, no, malukat niya kini sulod sa usa ka tuig sukad niya or sukad kini ibaligya, no. So pwede niya lukaton, no, within sa maong tuig nga iyahang
sa iyang pagbaligya. 30, kun dili niya kini malukat sulod sa usa ka tuig, ang maong balay maiya na sa nakapalit niini hangtod sa hangtod nga bisan pa sa tuig sa kalipay dili na kini iuli ngadto kaniya. Oh. So lahi ang kasabutan sa yuta ug ang sa balay, no? So kung ang balay ang mapalit, ingon diri within a year, no, sa iyang pagbaligya, pwede pa niya malukat. Pwede pa malukat sa tag-iyas balay ang iyang balay nga iyang gibaligya within the year, no, nga iyang gibaligya. Pero pag mulapas na siya sa isa ka tuig, ingon diri maiya na sa nagpalit ang maong balay hangtod sa hangtod. Og bisan pa moabot ang ika 50 years, no, katong tuig sa kalipay nga ibalik unta katong sa yuta, ibalik man no nga free, no, nga libre sa tag-iya gyud, ang balay dili pwede iuli og balik, no, maiya na gyud to sa nakapalit hangtod sa hangtod. So nay kalahian kung yuta pwede iuli pag tuig sa kalipay, no, pero ang balay dili pwede iuli. Okay, so padayon ta. 31, apan ang mga balay nga nahimutang sa mga balangay nga wala libuti og paril. So kung katulang na libutan og paril, no, kanang gikural ba, no? Okay, pagaisipon nga bahin sa naglibot nga kaumahan. Malukat kini og kinahanglan nga iuli kini sa tuig sa kalipay. So kung naa lang di ay sa lungsod, no? Ang balay nga naa sa ang balay nga nahimutang sa mga balangay nga wala gilibutan og paril, mao ni siya ang pwede di ay nga lukaton og iuli pod, no, kinahanglang iuli kini sa tuig sa kalipay kung wala gikural ilang balay unya. Kumbaga sa tawag murag farmhouse ba, no, nga naapil siya sa yuta, no, kanang balay nga nasa uma, kana nga balay apil na sa yuta nga kung moabot ang tuig sa kalipay, ingon diri ibalik pod na og apil sa yang pagbalik sa yuta. Pero katong balay nga naa gilibutan og paril, no, nga nahimutang sa lungsod, kato ang dili na pwede nga ibalik pag nakaparil siya na siya sa lungsod. Kato nga balay within the year lang pwede siya lukaton, pero dili siya pwede iuli kung malapas na siya sa katuig, no? Katong nakapalit iya na gyud tong balay nga nasa lungsod nga naay kural, no? Iya ha nagito hangtod sa hangtod bisan og maabot pa ang tuig sa kalipay, dili na siya iuli. Pero katong balay nga nasa uma, no, iuli siya pag maabot na og tuig sa kalipay, no? Mura siya katong yuta nga kanang farm ba, kanang uma, no? So pareha siya og kuan. Okay, padayon ta 32, apan ang mga Levita makahimo paglukat bisag kanusa sa ilang mga balay nga nahimutang sa ilang mga syudad, no, katong mga Levita katong mga pari. Okay, 33, kun ang usa ka Levita dili mulukat sa iyang balay nga nabaligya diha sa ilang syudad, ang maong balay iuli kaniya sa tuig sa kalipay kay ang mga balay diha sa mga syudad sa mga Levita ilamang mga panulundon taliwala sa mga Israelita, no. So ang mga pari na sila kanang kumbaga special treatment, no, yang ilang mga balay iuli gyud siya bisan og nasa sa syudad, no, iuli gyud sa ilaha pag moabot na ang tuig sa kalipay, no. Nya ansa pa diri ang gingon kay ilaha mang panulundon na kumbaga ilahang inheritance, no. So, taliwala sa mga Israelita. Okay, sa number 34, verse 34. Apan ang yuta nga pasibsibanan nga bahin sa ilang mga syudad, dili ikabaligya. Ila kini hangtod sa hangtod. No? Ipasibsibanan. Okay. So, mao to ang verse 34. Okay, so verse 35. Mao ni ang pahulam ngadto sa mga kabos. Kung ang inyong isig ka Israelita mapobre og dili na siya makahimo sa pagbuhi sa iyang kaugalingon, buhia siya og patipuna kanimo ingon nga usa ka dumuduong ulang yaw, no? So adapon nimo tong imong silingan diha
no, nga wala na intaway ikabuhi siyang kaugalingon, no. 36, ayaw siya pangayui og tanto o tubo, pati po na hinuon siya pagpuyo kaninyo tungod sa inyong pag-ila sa Dios, no. Okay, so 37, ayaw patantuhi ang salapi nga inyong pahulaman kaniya ug ayaw pa bayri ang kalanon nga gipakaon ninyo kaniya. 38, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto aron ihatag kaninyo ang yuta sa Kanaan ug aron ako mahimong inyong Dios. Okay, so verse 39, mao kini ang pagpagawas sa mga ulipon. Okay, so verse 39, ingon diri, kung ang isig ka Israelita mapobre na kaayo nga mapugos siya sa pagbaligya sa iyang kaugalingon kaninyo, ayaw siya patrabahua sama sa usa ka ulipon, no? 40, apan isipas siya nga usa ka sinuhulan nga mamumuo ug ingon nga usa ka dumuduong. Mag-alagad siya kaninyo hangtod sa tuig sa kalipay, no? So mag-alagad siya hangtod nga moabot tong 50 years, no? Tuig sa kalipay. Sa tuig sa kalipay siya og ang iyang mga anak makalingkawas na kaninyo og makapauli na ngadto sa iyang kaugalingong panimalay og sa yuta sa iyang mga katigulangan. Okay, 42. Tungod kay kadtong gikuha ko sa Ehipto, ako mang mga sulugoon. Ayaw sila ibaligya sama sa mga ulipon. No? 43. Ayaw sila daog-dauga apan kahadluki hinuon ang inyong Dios. 44. Makahimo kamo pagbaton ug mga ulipon kon pinalit ninyo sila sa kasikbit nga mga kanasuran. Makahimo usab kamo pagpalit og mga ulipon gikan sa mga langyaw nga nagpuyo uban kaninyo ug gikan sa ilang mga panimalay nga nangatawo diha sa inyong nasod ug kamo nay tag-iya kanila, no? Okay, 46. Mahimong ihatag ninyo sila sa inyong mga anak ingon nga kabilin nga ilang mapanunod hangtod sa hangtod. Makahimo kamo sa pag-ulipon kanila apan ayaw daog-dauga ang inyong isig ka Israelita, no? So 47, kung madato ang usa ka langyaw nga nagpuyo uban kaninyo ug ang inyong isig ka Israelita mapobre na kaayo nga mapugos siya pagbaligya sa iyang kagalingon o sa usa ka sakop sa iyang panimalay ngadto sa maong langyaw. 48, mahimo siyang lokaton sa iyang isig ka Israelita. 49, o sa iyang uyuan o sa iyang igagaw o ni bisan kinsa nga suod niyang kabanay, no? Pwede siya lokaton sa iyang mga parente, no? Okay. O kung may igo na siyang salapi, siya mismo makahimo paglukat sa iyang kaugalingon. Verse 50, unya iphon niya og sa nakapalit kaniya ang gidaghanon sa mga tuig gikan sa tuig sa pagbaligya niya sa iyang kaugalingon hangtod sa tuig sa kalipay. Okay. Ang ibayad niya aron siya makalingkawas ipasikad sa gidaghanon sa mga tuig nga nahibilin. Okay. Ang panahon nga didto siya sa nakapalit kaniya isipon nga nagahin niya ingon nga sinuhulan nga sulugoon. 51. Kung daghan pa ang mga tuig nahibilin. Kung daghan pa ang mga tuig nga nahibilin, ang kantidad sa salapi nga iyang ibayad aron siya makalingkawas dako-dako usab. Okay, so 52. Apan kung jutay na lamang ang nahibiling mga tuig sa dili pa moabot ang tuig sa kalipay, maura usab kini ang iyang iphon. Okay. Ang salapi nga ilukat niya sa iyang kaugalingon takdo sa gidaghanon sa mga tuig nga wala niya kaalagari. Okay, 53. Kinahanglan nga isipon siya sa nakapalit kaniya ingon nga sulugoon nga gipatrabaho sa tinuig
nga kasabutan ug dili siya daog-daogon niya diha sa inyong atubangan. 54. Ug kung dili siya malukat niining paagiha, siya ug ang iyang mga anak hatagan sa ilang kagawasan sa tuig sa kalipay. 55. Kay ako lamang ang agalon sa mga Israelita. Sila akong mga ulipon nga gikuha ko sa Ehipto. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Amen. Praise God. Glory to God, no? So nahuman nato ang chapter 25 karong adlaw igsoon. So mao kadto ang mga katuigan, no, nga aduna sila mga kasaulugan, no? So ang una, ang tuig sa pahulay, no, sa uma, no, nga pag ikapito ka tuig kinahanglan nga ang uma dili nila tamnan, dili pod nila kanabang murag pasagdahan lang nila, no, nga kung naay manubo or nga mga bisan unsang mga nubo da sa ilahang uma, pasagdan na nila nga kung naay mamunga, pasagdan na mamunga kay kanang tanan alang sa mga lumulupyo diha, no, mga sulugoon, mga dayo, pwede ra sila manguha sa uma, no, kay kanang kuan ra man to kanang murag pinasagdan ra ba ang uma sa tibuok tuig, no, sa ikapitong tuig. Ingon diri ang 1 to 6 years pwede sila magtanom ug mag-ani, pero pag ikapito ka tuig kailangan nga ilang pasagdan nilang uma, no, para makapanubo og kanang para free ang tanan nga na silang palibot, pwede ra manguha sa ilang uma. Unya napud sila tuig sa kalipay, no, nga ilang ilaha nga i-celebrate, no. So naa sila kanira nga ikapito ka semana sa mga tuig nga sa ato pa makapito pilua, no. So nay 49 ka tuig nga pito ka semana sa mga tuig, no. Mao ni ang ikanapulong adlaw sa ikapitong bulan, mao ang adlaw sa pagpapasasala, no. Mao ni lahang i-celebrate pod, no. Unya ingon diri naapod sila pag-uli sa mga kabtangan, no, katong sa pag ika 50 years na katong jubilee year ba, no, sa tuang giko na jubilee years 50 years, di ba, no. So naapod sila ana nga celebration nga pag moabot og 50 years, no, kailangan iuli gyud to ilang mga kabtangan sa tag-iya nga tinuod, no. Even if ikaw ang nakapalit, pag moabot na og 50 years ibalik jud nimo ang imong gipalit dito sa imong gipalitan, no, nga wala kay expectation bayad or kanang bayad, no, kay niabot naman ang tuig nga dapat imo siyang ibalik, no. Nya napod sila pahulam ngadto sa mga kabos, no, nagiingon diri nga dili siya butangan og tanto or tubo kung magpahulam mo sa mga kabos, no. Unya napod diri ang pagpagawas sa mga ulipon. Kung maabot na og kanang 50 years ang ulipon sa imuha nagtrabaho, no, kailangan imo pod siyang pagawason, no, pag-abot, no. Ingon diri nang isig ka Israelita mapobre kaayo nga mapugos siya pagbaliga siyang kaugalingon kaninyo ayaw siya patrabaho asama sa usa ka ulipon apan isipa siya nga usa ka sinuhulan nga mamumuo og ingon nga usa ka dumuduong. So naa sila mga tuig sa kalipay. Okay, so naa sila mga specific, no, nga gibutang ang Ginoo nga ilahang sundon igsoon, no. Ingon diri dili daog-daogon katong ilahang gihimong mga ulipon, pero i-treat pagyud sila gali, no, nga dili kanang murag dinaog-daog, no, dili ipadaog-daog sa Ginoo ang iyahang mga katawan bisan og nanarbaho sila sa ilang isika Israelita. So mga igsoon, thank you kaayo, no, nga naa pa man diha. O kana siya usa pud ka pahimangno nato pa, no, nga kung siguro arang-arangan ka karon nya nakay mga kanang mga trabahante sa imong balay, no, kanang mga sulugoon nimo tiglaba, tigyaya sa imong mga anak ingon ang pulong sa Ginoo ayaw sila daog-daoga, no, ayaw sila daog-daoga, i-treat sila nga sama sa imuhang kanang murag bisita nimo, no, kay dumuduong is bisita man, no, i-treat sila nga murag bisita nimo, no, nga even though imo silang ginaswelduhan pero i-treat sila special, no. So kana usa lang na ka mga pahimangno nga I know nga mahimuot ang Ginoo kung ato anang buhaton, no, bisan og karon sa ato ang henerasyon. Dili lang na siya sa Old Testament, no, nga dapat ato ang
buhaton ang pag-treat no sa usa ka tawo nga kuan ba kanang fair ba no nga dili ba murag kanang usay tawagan nila kung nagay dato nya naay pobre nga kuan mata pobre ayaw inga na igsoon labi na kung ikaw Kristohano na ipakita no ang gugma ni Kristo ngadto sa ilaha kay wa ka kahibalo sa ilang mga gina-undergo sa ilang kinabuhi basin og ikaw pang gamiton sa Ginoo para kanang imong mga katabang sa imong balay makailaw o kinsa ang Ginoo nga imong gialagaran og ilang makita ang gugma ni Kristo sa imong kinabuhi basin sila imo pang madala no sa tiilan sa Ginoo pinaagi sa imong testimony no sa imong pag-treat sa ilaha. So salamat kay igsoon nga naa mo diha nagpadayon hangtod karon dalaygon ang Dios sa walay katapusan kini maayo kay nga pagtulon ano kay na atong kakuhaan og mga kanang lesson ba sa kinabuhi sa atong mga kanuno ano sa mga Israelita. So glory to God. Thank you kaayo sa tanan nga na minaw og nagpadayon karon no. I pray nga ang ginapadayon maga-bless sa imong kinabuhi og sa imong tibuok panimalay. So hangtod sa sunod higayon magkita na usab kita igsoon. So salamat kaayo dalaygon ang Dios. Amen.